Hello, hello, may buntag sa tanan. Niya nasab kita sa atong programang online konsulta. Mga pangutana. May tungod sa mga problemang panglawas. Kini ang inyong Doktor Pausto. Ang unang pangutana nga atong tubagon karon mao kini. Pangutana gikan kang Luloy. Dok, basa ang akong gikalibang unsay angay kong buhaton. Okay, mga higala, ang atong tubag ni ana. O nasa tanan, kumusta o na kang Luloy, kumusta ka dihadong? Ang tubag nato mao kini. Luloy, pagkuha o gamay nga plantsaw, kanang lata o way plantsaw, kanang lata, nya ibutang diha ang imong ikalibang, unya imong ibutang dito sa inyong atop, kaysa dili madugay maugaran na. Ha? Okay? Ug ang sunod nga pangutana nga atong tubagon gikan kini nga pangutana kang Dudong. Ang iyang pangutana mao kini. Dok, nagsinakit ang akong ngipon, naghubag ang akong lagos. Unsa mang pagkaon nga dili nako pwede kanon. Ang atong tubag ana sa pangutana ni Dudong, paminaw ug maayo. Ang dili nimo pwedeng kanon mao ang lansang nga tayaon, kay matitanos ka ng imong lagos. Diba? Ang sulod nga pangutana mao kini. Dok, ang akong anak nakatulon og blade. Unsa may angay kong buhaton? Daghang salamat, Ebs, sa imong pangutana. Ang akong tubag ni ana mao kini. Paminaw na usab og maayo. Una sa tanan, ang blade dili duwaan sa mga bata. Busa kamong mga ginikanan, kinahanglan ilikay kanang mga butang nga makadisgrasya sa mga bata. Ang imong buhaton mao kini. Pangita og magnet, unya imong higtan, imong ipatulon sa bata, inig abot og usa ka minuto, imong birahon aron makuha ang blade gikan sa iyang tiyan. Naay daghang mangutana nganong dili man ko magpabayad. Ang akong tubag ni ana, nganong dili ko magpabayad tungod kay dili man sad mo maulian. Una mahuman kining atong programa, aduna lang ko'y buot nga ipahibalo kaninyong tanan. Karong umaabot nga Domingo dinha sa Sitio Cacao, Barangay Kasagingan, lungsod sa Kalubihan, sugat kamo kanako, adunay mga tambal nga epektibo alang sa inyong mga balatian. Sama sa tambal, sabgon sa susu, tumor sa matris, mga almoranas, mga kurikong, mga kagid-kagid o uban pang balatian nga inyong nasinati karon.
Busa ayaw kamo kalimot, sugat kamo kanako karong Domingo. Sitio Cacao, Barangay Kasagingan, sa lungsod sa Kalubihan. Daghan salamat kaninyong tanan. Kini ang inyong ubos nga alagad, Dr. Pausto, magaingon kaninyo. Ayaw kamutuo kanako, kay ako, doktor lang. Walay hibang kaagan, ang tanan, kurukumidya lang. Sangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Ik